Maayong hapon mga kabagting. Adunay nangutana nato usay atong sulti sa atong mga igsuon nga daghan kaayo karog mga lain-laing tinuohan. Matud pa sa record miabot na tag 40,000 or 50,000 kabuok kanang mga gitawag og Christian denominations, meaning mga tawo nga nagtuo Kristo, nagbasa sa Bible. Ang akong komento ani nga ug ako'y nasakop niining mga tinuohan nga bag-o lang ni tungha kay makita mo gyud na sa history. Makapangutana gyud ko nga unsaon nako pag sure nga kami gyud. Unya ug mosusitas kasaysayan sa tanang Kristohanon nga grupo. Dunay usa lamang ka grupo nga makahatag og historical record nga naguna o gani mobalik yun sa panahon sa atong Ginoo nga maura ang Katoliko. So sa tanang mga dili Katoliko wala ba daay pod sila makahuna-huna nga usara ko sa mga nisulpot migawas sa panahon pinaagi sa usa ka tawo nga nagtukod niini. Mayon ta diri sa Pilipinas, for example, na ni tungha ang Iglesia ni Cristo. Misiak si Gregorio Aglipay, usa ka pari nga Katoliko. Nagtukod si Eli Soriano. Nagtukod si Kibuloy. Unya sa mga international gikan sa laing nasod na ay Saksing Hiuba, na ay Mormons, na ay Baptist, na ay Sabadista, ug daghan pa. So makahuna-huna gyud siguro ka nga usa ra man ko sa kauban niining mga nagsinulpotay, nagtunghaay nga mga tinuhan. Ug angay bantayan ug magseryoso ta kay ang gisultidaan sa Ginoo sa Mateo 24 nga sa umabot nga panahon mutungha ang mga mini nga mga magtutudlo. So mutungha. Nagpasabot nga ug imo nang simplihon ang mini may mutungha, ang mga mutungha mo na mini. Mo na nga ug dili ka Katoliko igsuon usisa hadis akagikan. Ug moingon ta, mabasa sa Biblia ko, mabasa pareha man tanan, no? Kay tungod kay ang ilang tinuohan nahimugso na ni abot na human sila nagbasa sa Biblia. Pero makapangutana unta sila nga di sa man gikan ang Biblia nga nung doon na may Biblia. Mao nga makaingon ko nga unta lamdagan ang ato maigsuon nga sama ra sa ubang mga tinuohan nga nagturok-turok diha. Apan wala gyud di ay makaturok gikan sa sinugdanan o ang pinaka origin sa Kristyanismo nga mao ang simbahang gitukod ni Kristo nga gipamatud-an sa kasaysayan sa tibuok kalibutan. Ug walay makatug-an og kinsay nagtukod nga tao gawas nga tinukod ni Kristo ug mao kini ang simbahan karon ang Romano Katoliko. So hinaut unta nga inyo kining nasabtan mga kaigsuonan.